Okay, mayang mudto na usab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayang mudto Philippines, mayang mudto world, mayang mudto universe. Ano na punta mga higala? Dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Cathy Kisses on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw Martes. Onya unsa man tarong nga dakong kalihukan diri sa atwa sa Negros, fiesta sa Dumaguete. Ayan no, so Disyembre, Nobyembre 25 na. So happy fiesta ha sa ato ang mga kaigsuonan nga mga Dumaguiteños. Uy, kumusta na no? Naghinaot kita mga higala nga malipayon kayo ang inyong pagsaulog karon no dinha sa diri sa Dumaguete. Nahala no. Happy fiesta din no sa ato ang kining rector diri sa si Dumaguete Cathedral Church no si Monsignor Robert Bongguyan ug ang iyang mga kaubanan nga mga pare din ha. Kumusta na no? Naghinaot kita mga higala nga ana agyud kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas ug malipayon kayo nga nagsaulog sa inyong kapistahan. Abi na arita mga higala sa ato ang kanang CBCP News no. Una gisaulog karong adlaw mga higala sa Diocese of Dumaguete ang fiesta no sa Cathedral Church din sa ato no sa Happy Fiesta. Bueno, laing balita mga higala, SBD priest nahimo nga bag-ong obispo sa San Jose, Nueva Ecija no si Bishop-elect Samuel Agcarakar no Agcarakar usa ka SVD mga higala no Societe Verbi Divini no kanang Divine Words no Society of the Divine Words. Unya kasamtangan siya nga rector sa Divine Word Seminary sa Tagaytay. Ang iyahang installation i-announce lang unya. Balita mga higala gikan sa Vatican, prioridad karon ni Pope Leo XIV ang pagbisita sa mga Marian shrines sa Lourdes, sa Guadalupe, sa Fatima ug daghang panguban dito sa Portugal. Gusto usab siyang mobisita sa Peru, Argentina ug Uruguay. Mao kadto mga higala no ang mga balitang simbahano niining kamuntuhon ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi na arita mga higala sa atong Saint of the Day. Of course, klaro kay nakinsay Saint of the Day nato karon no. Si Saint Catherine of Alejandria, no? So kamo ni Alexandria pero ang pag-pronounce ini mga higala dili ba ni letter X. Saint Catherine of Alejandria, no Santa Catalina de Alejandria. No, pero sa in English di ay Saint Catherine of Alexandria. Pero sa kuan sa kinatsila Santa Catalina de Alejandria. Ayan, muna siya eksakto, no? Dili Saint Catherine of Alejandria, dili Santa Catalina de Alejandria, no? Or in English, Saint Catherine of Alexandria. Bino, tama mga higala. Taga Alexandria, Egypt, kini si Santa Catalina. Unya, doon na siya vision. May mga pananahon ba nga kabahin kang Kristo. Mao kadto nga na-converted ni siya to Christianity. Nya at age 18, 18 anyos she debated 50 pagan philosophers. So, nakidebate kini siya mga higala. Amazed at her wisdom and debating skills, they become Christians. Taliman ka, they became Christians, no? Ang 50 pagan philosophers, as did about 200 soldiers and members of the emperor's family. Sus, Ginoo. Pero ang problema mga higala kay silang tanan nangahimo ni silang mga martir. Gipandakop ni silang tanan mga higala and then they were martyred just like Saint Catherine of Alexandria. So mga higala lang ato ang santo karon mao si Saint Catherine of Alexandria or in Spanish Santa Catalina de Alejandria. Ala no, padayon tamang higala sa tuang mga buhatonon. Kumusta na mo din sa may
Pangandam na pud mo ha, mga taga-Amlan. Kay Rizal Day, mga higala, no? Kaya November 30 day, November 30, di Rizal Day, Bonifacio Day. Ayan, no? Abi no, aran na ta, mga higala, sa ito ang catechism. Kaang gihapon na siya. Roman Catholicism. No? Roman Catholicism. Abi no, in our Catholic Church, no? Sa atuang pagtuong Katoliko, the interpretation of the Bible should never, ayan, no? The interpretation of the Bible should never run counter to the teachings of Catholics based on Christian traditions. Muna siya pinaka-essential gyud, no, nga ang ato ang interpretasyon sa Biblia, ito mga personal interpretation, dili gyud musukwahi sa gitudlo sa ato ang simbahang Katoliko based on Christian tradition, no? Because sacred scriptures and sacred tradition will never contradict. Because of it comes from the same sources, no, the teachings of the apostles. At sayon ha, mga higala ha, kung ato ganing interpretahon ang Biblia, no, ato bang sabton ang Biblia, ang ato ang panabot dili gyud mahimo nga musupak sa kun unsay gitudlo sa atong simbahang Katoliko. Ngano man, tungod kay gitawag man nato kini og sacred tradition. Nganong sacred tradition man? Tungod kay kinigong Biblia o kining sagrado nga pagtulunan nga nagagikan man sa pagtudlo sa mga apostoles. Unya kun atong basahon sa ikaduhang sulat ni San Pablo nga sa taga Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 15, nagkanayon mangkini. Therefore, brothers, stand firm and hold fast to the tradition you received from us, either by word or by letter. Sa ato pa, dunag mga pahimangno kini si Santiago, kini si San Pablo, no? Nga dili yun nato ibasta isalikway ang mga gitudlo nila nga mga nahauna kanato. No? So if for example, so it's wrong to attack Catholic tradition by using scriptures because they are derived from the same sources. Sa ato pa, kung imong atakihon ang mga gipang tudlo sa simbahan, sukad pa kaniadto, nagpasabot ka na ni medyo nasayop ka. Ngano man, tungod kay ang sagrado nga tradisyon ug ang pagtulunan ug ang kining pagtulunan sa Biblia nagagikan lamang sa usa ka tinubdan. Klaro, no? So as Christians, we should not join Bible study sponsored by fundamentalist groups. No, dili gid ta mag-apil-apil ana nila because they are not aware of our sacred tradition. Sa ato pa kalagbitan gyud sa mga gipang tudlo sa mga laing relihiyon, mga fundamentalist groups, daghan ini ang supak gyud sa ato ang pagtulunan Katoliko. Why? Tungod kay wala manggud ni sila masayod nini. Inosente ni sila. They are innocent of our Christian tradition. Wala, no? Wala nga din sa Pilipinas, pertindaghan ng fundamentalist groups, literal interpretation of the Bible, no? The Bible, kung natong tanawon mga higala, literal interpretation of the Bible is only a part of how we interpret the Bible. Usara na siya kapaagi kung unsaon na to pag-interpreta ang Bible, no? Panalitan, ang Biblia adunay nagkalain-lain nga mga literary forms, no? Literary forms, meaning to say mga way and techniques in writing in order to convey a message. Unsa man ng literary forms? These are ways and techniques in writing in order to convey the meaning. So what are those? Poetry. Sa ato pa dunay mga parte sa Biblia nga
gipaagi og mga balak, no? Nya doon na po'y parte sa Biblia nga mga historical narratives, no? Nya doon na po'y parte sa Biblia nga prose, no? Prose. Nya doon na po'y parte sa Biblia nga myth, no? myth. And then doon na po'y parte sa Biblia nga didactic, teaching narratives. And then mga kining gitawag nato sa in English og parable or parabola o niya miracle kanang uban pa, no? And many of these could be literally understood, no? Sa to pa kung ang ato moapil-apil kita sa lain-lain nga mga gitawag bitaw nato Christian fundamentalist groups, ang ilahang interpretasyon sa Bible usara ka paagi kabulo kag unsa literal ug unsa ra ilang mabasa mauna na, which is very dangerous. Ngano man tungod kay doon na bayay mga parte sa Biblia nga gipaagi og gipaagi og poetry, doon na paagi sa Biblia nga historical, doon na paagi sa Biblia nga prose, myth, didactic, parable and parabolic. Ala, no? So na nga dili kay kita magpadala ini nila, no? Abi no, kini bitang kabahin bitaw ining mga kuan higala, no? Kini bitang mga fundamentalism. Doon na po kinagpuyawan ini kay dunay mga grupo kini bitang gitawag nato og mga renewal movements nga numura og fundamentalist po ang ilahang dating, no? Usahay dili na pud sila gani mutahod sa mga Catholic Christian tradition, no? Di lang kumusulti og mga kining di lang kumusulti og mga kining grupo, pero doon na gyud nadunggan nga mga renewal movement nga moingon nga dili ra kuno sila magnovena, mas bali pa nga mag prayer service kaysa magnovena, kay parod pa nila wala ra gyud kuno nay kapuslanan ang novena. Nya kanang novena usa na sa ato ang kuan, usa na sa mga tradisyon nga gitudlo kanato sa atong simbahan, no? Mangutan ta asa magidagi kaning novena padre nga tradisyon man day na. Kung buto na una to sukad pa na sa una panahon pas mga apostoles, kabalo kag unsay nahitabo sa dihang misaka ang atong Ginoong Jesucristo paingon sa langit ika-40 ka adlaw to, katubang ascension ba. Unya, pagsaka niya dito, miingon siya ngadto sa mga apostoles, ha? Pangadto kamo sa Jerusalem, ug hulatan ninyo dito ang kining ug dito hulatan ninyo ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Ika-40 ka adlaw, ha? Unya dito sa Jerusalem, dito sila na nagtapok dito sa lugar nga diin gihimo nila ang katapusang panihapon, munay gitawag na tug upper room. Nya so may lang gihimo dito, nag-ampo sila. While they were waiting for the coming of the Holy Spirit, they were praying. Samtang nag-ampo sila, naabtag siyam kaadlaw. Kinampo, wa gyud mo kunsad. Pagka ikapulo na, no? Unsa may nahitabo, may kunsad ang Espiritu Santo, no? Sa to pasiyam sila kaadlaw nga nag-ampo. Pag-abot sa ikapulo, ni kunsad ang Espiritu Santo. So pila man 40 plus 10 50. Yung sa may nahitabo sa ika-50 kaadlaw, human nga nabanhaw si Kristo. Pentecostes. O, sa ato pa, kining mao nga pagtulunan ng magnovena, gikan pa di ay kini sa mga apostoles. Gikan pa sa mga apostoles. Pero naay mga kuan, nakadungog, dili yun ikaw nga kuan, di lang na ako isulti ang pangalan sa grupo. Pero nakadungog yun ko, membro ba, dili siguro ito mo ilahang pagtulunan. Pero nakadungog yung kong membro nila nga niingon nga wala ray kapuslanan kuno ning novena. No, gilaliman ka kay wala kuno mabasa sa Biblia. Pinabunta-bintalis troop naman hinuon kaya nga lahat kuno mag-prayer service na sila. O ana no. So ayaw, muna ginaingon nako nga ayaw gininyo dayon kanang inyo pag-interpreta sa Bible mga kining gitawag na itong mga renewal movements. Do not forget, ayaw mo kalimot nya kining gitawag sa kining giingon ba ni San Pablo ba kanang pangtanawa ra kining giingon ni San Pablo sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto taga Tesalonica
Kapitulo 2, versikulo 15. Therefore, brothers, stand firm and hold fast to the traditions you receive from us, either by word of mouth or by letter. No? So, kanang kining kabahin sa pagnovena, kuan man ni siya kana gitawag nato usama ni kapaagi, usama ni sa mga gitunlo sa mga nahauna ka nato. Secondly, kini pong kabahin o rosaryo. Tradisyon gihapon ang gitudlo kanato. Pero doon na gihapon yung mga renewal movements nga di na magrosaryo kay mudrik tarag yung kuno sila o prayer meeting. Kanang ilahang gitawag na to healing crusade. Mga Katoliko na. So dili man na ingon nga ako sila gibombahan. Pero ako rang ipasabot nga ayaw po ninyo yung taon o isalikway ang mga tradisyon nga gitudlo sa mga nahauna kanato. Just because sige mong gagamit ang Biblia, kada ninyo sulti Biblia, So, unsa ganito giingon? Unsa ganito giingon diri, no? Sacred scriptures and sacred traditions will never contradict because it comes from the same sources, the teachings of the apostles. Okay, kanang Biblia gikan sa mga apostoles. Mo man gipang kuan man na gisulat ang mga apostoles man mo ay nagsulat ana. Usa na ni ana si San Mateo, si kinsa pa man Marcos, San Marcos. Dili man na apostoles si San Marcos pero nga tinudluan na isa sa mga apostoles. San Lucas, dili siya apostoles pero tinudluan na siya sa mga apostoles. No, klaro ba? San Mateo, of course, apostoles to. No, no? So, it's wrong to attack Catholic tradition by using scriptures because they are derived from the same sources. No, klaro ba? So, no? So, ako rabita pud bang, ako dili kayo ko matingala kung ang usa ka grupo nga dili Katoliko mo atake sa atong tradisyon. Pero grupo nga Katoliko unya mo atake sa atong tradisyon or mugaugao or kana bitang moingon mura bag mubugal-bugal sa ato ang pagtulunan ato mga tradisyon, murag do na mo'y gamayng problema. Ako dili man ko ay sagdahera na sila moingon ra ko ana, no? Moingon ra ko ana. No, nga moingon kana pong Lord's Day. Ang Lord's Day gyud nga giingon mao kanang adlaw nga Domingo, pero diha gyud nakiglalis nako nga membro gihapon sa renewal movement nga moingon nga ang Lord's Day kuno Sabado. Di naunsa naman itaw na, no? Kunya grupo pag yun sa kining gitawag og kuan kanang renewal movement, no, nga magasigig basa og Biblia unya gihimo na hinuon ang Biblia murag natiglalis gid ako dili na nako kinsel tong isulti og unsang grupo pero nakiglalis gyud kay ang Lord's Day kuno Sabado gyud. Of course, Lord's Day begin on Saturday, 6 o'clock. Muna siya sa mga Jewish tradition. Pero muingon mo nga ang kanang Lord's Day, Sabado, murag nasipyat na punta gamay. Adi kay gamay dako gyud. Kay ang Lord's Day nga giingon, Domingo gyud kay adlaw nga Domingo na banhaw si Kristo. Klaro? O, muna nga usahay magod kining ato ang gitawag sa in English o sa pinulungan pa na mga kanabang ina na ba? Small knowledge is dangerous. No? So, So, klaro na ha? The interpretation of the Bible should never run counter to the teachings of the Catholics based on Christian traditions. And sacred scriptures and sacred tradition will never contradict because it comes from the same sources, the teachings of the apostles. No, asa na ito na mabasa? Sa 2 Thessalonica chapter 2 verse 15, therefore brothers, stand firm and hold fast to the traditions received from us, either by word of mouth or by letter. So, it's wrong for us Catholics to attack Catholic tradition by using scriptures because they are derived from the same sources. Okay, din na sa takutob ha. Daghang kayong salamat ha sa inyong pagpatalingog. So kanaham, kini mga Katoliko nga kuan, sayop na ha.
ang kada mga renewal movement na Katoliko nga mamugos gyud nga ang Lord's Day kuno Sabado ayaw sayop na. Unya ikaduha kining kabahin sa pato akong isulti ka na nalimot no? Mga Christian tradition ayaw gininyo nagsupak-supaka. Kaya kung inyo nang supakon murag nasipyat gyud mo. O dahil salamat og maayong mudto Pilipinas.